23 ka pamilya sa sitio na po Barangay Guindarohan sa lungsod sa Minglanilla ang ipabakwit tungod kay nagkadako o nakataas ang liki sa yuta. Sitwasyon sa lugar sa Iranato, pinaagi nining report. Sa miaging tuig pa nabantayan ang pagpangliki sa yuta. Niadtong tungura anaa pa lang sa 2 inches ang gibag-on sa liki. Apan human sa kanunay nga pag-ulan nabantayan nga nagkadako ang liki. Gibanabana nga naa na sa 24 inches ang liki ug mudagan na sa 30 metros ang gitas-on. Gipasubay na ang liki sa yuta sa mga Minglanilla officials ug sa Mines and Geosciences Bureau. Tungod diini giawhag sa mga barangay officials ang mga nagpuyo sa lugar sa pagpabalhin. Ang ako tanggi suggest gani sa kumpanya, inyo nang i-evacuate sa mga tao. Hatagag kapuyan, o relocation, o niya kuhaan yung load dito sa babaw. Ug wa na load dito, wa na mo area. Kanya, sa may kuha sa kumpanya. Ang mga tao sa di man mo diya. Usa sa nakita nga rason sa pagpangliki tungod sa quarry operation sa lugar. Midugang ang kapitan nga Enero karon tuiga gipahunong na ang trabaho sa dapit. Apan nabantayan nga mas nidako ang liki karong bag-o. Nabalakaw sa mga residente sa dapit, ilabi na kung adunay masinati nga kusog kapag uwan. Nabalaka man sa ilang kahimtang, apan nagdumili sila sa pagbiya sa lugar tungod sa ilang mga binuhing hayop. Matod sa kapitan nga nakigsabot na sila sa nagdevelop sa lugar nga pangitaan og kabalhinan ang mga apektadong residente. Among plano ana ma'am, amo nang palig-una ang ubos kay na-damage man among yuta, amo gina diha. Among hangyo ana sa naka-damage nga amo ginang ipalig-on lang diha ang ubos kay lisod kay mamalhin mi paabot sa may sa uban. Kay daghan mami diha. Wa man sad mo lihok. Igo lang siya ni ana ba. Ihol pa. Murag natandog lang na ba kay kani dinhi kamanggahan bi ana diha sa una. Sa wala pa nako anas Jumara di ana. Murag natandog dito sa babaw. Hagbay giga alas 5. Pum ginaingon natayog. Ilugay kay Anakuan ba? Ni kurog hasta among balay ng lihok wala man. Igo na. Igo na. wala ra liki nakitaan. Sa among balay na ginoy liki. Report sa NTV, na fault line. So muna siyang nalikian gud nga muna ang fault line. O apel na sana sa fault line, dol man diha. So murag duha gid ang bitan out, possibly affected sa development o ang fault line, ibog gyud ang fault line. Kay mas stress man gyud ang yuta og panalitan diri sa ubos may kuhaan. Ya ang babaw dako kay load. 5 sa 23 ka pamilya ang nibalhina sa laing lugar. Isip precautionary measure, ipabakwit ang mga bata o mga babae sa mas luwas nga lugar kung adunay kusog nga pag-uwan. Obadi Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.